Hello mga madde. So karon maghimo rin may Bisaya nga pani daw ang kanis. Kaya sige kung scroll na niya akong Facebook. Nakita man ko nga fan. Ay sige magpan ako makitaan. Uy niya kining mga hangol sa tatan. Kusog sa tamang lamon yung pan. Di may pagkita nalay mo buhat. So first time ni ako maghimo pan. So magkadimao ba kanino? Nya puti na akong lipaya diring dapita. Kita nawa ko na first time. Pero kamaw na ko mo Ned gunang so, tawag anak Ned Neron or Bagnoron. So siksi kay tamo da og ni oh tanawan lingin na intaw na atong do. So ibagno di dot-duot lagi na siya mo bagnod unsay tawag anak sa Bisaya basta ined ko na ined. So mga 10 to 15 minutes mo ko na ined kung nasa recipe. Uy puti yung kapuya man din na puti na akong lipaya din napita. Uy so hapit na siya gamay na lang yun ay kulang. Then ibutang na taw na siya sa sudlanan para mo patubon patanausa na tulutoon. Tadan! So ni patong panglango apilon si kag luto. Uy ayaw dirty lang. Dami rabat tingali ka crunchy rabat tingali ka. Crunchy? So isunan na ako sa sudlanan kaya ato nang paboroton Patubuon sa di paboroton. 1 hour tingali nga pagpatubo. So ato na siyang lutoon dito sa atong magic nga oven.